Makausapa mayong buntag kanatong tanan. Amen. Kitang tanan nagmalipayon tungod kay nahimo kita nga nagmadaugon tungod sa grasya sa tunggoy nga Dios. So, karon ka buntago na ata sa topic nga in your silence. In your silence or sa kahilom. So, sige na itong madunggan, no, nga silence means yes. No, wala itong si, ay, pagmuta na galita, uy, mato ka, paghilom, yes, no. Pero karon lahi na daay ng tubag, karon di na daay silence means yes. Ang silence means maybe, or ang silence means dili. Maghilom ta kay, basin niya, mutando ta, di ta mo adto, or mo dili po ta malain. Di ba? Pero usahay po, silence is expression of anger. Pag masuko ta, di na ta mutingog. Pag masuko ta, di na ta magtingganay. Right? Sometimes silence means anger. Pero daghan jud kayo, no, nga daghan kayo nga buot ipasabot ang silence. Pwede siya mahimo nga para magdesisyon ta. Ang ato nga kahilom pwede magbase sa atong mga pagbati. But I would like to share this story with you about ang essence of silence. Ang essence sa kahilom. So na usa ka babaye nga napuno jud siya sa kabalaka. Puno siya sa pagduha-duha, puno gyud siya sa problema, ug dawa na siya madunggan. Dawa na siya positibo nga madunggan siyang palibot. Puro na lang siya kagulanan. Ug wa siya maduulan. So niadto siya sa usa ka babaye. Niadto siya sa usa ka babaye nga maalamon sa ilang nga lugar. Ug miduol siya ug niingon nang unsa man akong buhaton. Grabe gyud kaayo akong kaguol. Grabe kayo akong problema. Ug murag wala na jud ko'y madungog nga maayo. Wala na ko'y pamilya nga maduulan, wala ko'y higala nga maduulan, wala gyud ko'y maduulan. So mo to ang gulang nga maalamon, miadto sila sa usa ka awaaw nga dapit. Niadto sila sa usa ka river. River nga hilom kaayo, river nga walay nagpuyo. So nihatag siya og bato sa usa ka babaye. Yan na siya nga ilabay ni nga bato diha sa tubig. No, mulabay tag bato diha sa tubig na magyunay mga waves tang makita. Ug mo to tingala ang bayi kay gipatanga siya unya walay tingog na ang maalamon nga bayi. Walay tingog-tingog. So gahilom ra sila nga gatan-aw sa river hangtod sa mawala tong waves sa tubig. Naabtan gud sila pila ka minutos og tinanaw hangtod sa nahimo nga kalma balik ang tubig. Og nangutana ang babayi. Kay di naman jud niya maantos, hilom naman jud kayo. Niana siya, unsay buot pasabot aninang? Niana ang gulang, ang tubig gasimbolo sa atong hunahuna. Ang bato nagsimbolo sa mga butang nga mosulod sa atong hunahuna. So, samtang nga kini nga bato mosulod sa atong hunahuna, mapuno kini og kagubot, daghan kaayo nga mga waves sa tibuok nato nga kinabuhi nga magkadalag disturbos atong hunahuna. Apan kung kita lamang ato ang agakson kini nga kahilom, if we have patience within us, inig kataod-taod mubalik ang kalinaw. Inig kataod-taod mubalik ang kalinaw. So gignan siya sa gulang. Embrace the silence in your life. Kung nakabati man ka nga wala na, i-embrace na kay puhon, mabati og maangko nimo ang kalinaw nga gusto nimo. Embrace your silence. And kanina po, maadto ta sa usa ka topic nga wala na record sa Bible pero importante. Have you heard of intertestamental period? Intertestamental period. Ang 400 silent years of God from the book of Malachi until the New Testament. Diba nasayra nato nga pagupakli tas atong Biblia, ang pinakaulahian nga libro sa Old Testament is Malakias. Ug usa ta moadto sa Mateo
Naapay 400 years nga hilom nga tuig. 400 years that God is silent. 400 years nga ang Ginoo wala magpadayag si Lord og mga prophesia, wala magpadayag si ang Ginoo og mga milagro, wala nahitabo ani nga 400 years. Og this 400 years, God is silently preparing the way of Jesus. So 400 years gaandam ang Ginoo ini nga dapit sa pag-abot sa usa ka Mesiyas. So unsa may nahitabo nining mga tuiga? Are you curious? Curious ba mo sa mga nahitabo aning mga panahon na? Oh, most of these names here in the 400 silent years nadungga na ninyo sa klase. Nadungga na ninyo ilang mga ngalan. O wala na ita kabalo nga hala dako dai silang impact sa pag-andam sa dalan sa ato nga manluluwas. So, in the first year, so intertestamental period, usa na human ang Old Testament, si Nehemiah, og si Ezra og si Nehemiah, ila nga gitukod pagbalik ang Jerusalem tungod kay kini giguba man kini sa Babylon. No, so Ezra and Nehemiah gihatagan sila tahas sa Dios nga itukod pagbalik ang Jerusalem. Ug muna siya nahitabo sa 445 BC. Ang pagtukod pagbalik, ang paghumana, manana og pagtukod ang Jerusalem. Ug sunod, pagkahuman nga naangkon sa Jerusalem ang kagawasan gikan sa mga Babylonia, nabalik sila sa Jerusalem ang saad nga yuta, apan nakabati sila og kalistanan. Tungod kay nawala naman nila ang tanan. Tungod kay wala naman jud sila kabtangan, so nakabati ang mga Israelita og kalistanan, nakabati sila og kagul-anan. Unya moabot pagod ang Medo-Persia nga misakop sa mga Hudiyo. Misakop na pod ang Medo-Persia sa mga Hudiyo. Gihatagan sila kagawasan sa pagsimba sa Ginoo, apan ang mga katawhan sa Medo-Persia Empire gihapon gilibog ang ilang mga huna-huna sa pag-alagad sa Ginoo. And next, si Alexander the Great. Kinsay nakailang Alexander the Great diri? I believe nga nadungga ni ninyo sa klase si Alexander the Great. Dako kay ni siya og in world history gani sa history sa kalibutan, dako kay ni impact si Alexander the Great, and we didn't know nga dako po na siya impact sa pag-abot ni Jesus Christ. So pagkahuman og sakop or pagpukan ni Alexander the Great sa Medo-Persia Empire, nangulo si Alexander the Great sa daghang mga kanasuran. Og ang purpose ni Alexander the Great sa iyang nga pagsakop sa tibuok kalibutan aron adunay pareho nga lengguwahe, pareho nga pagtulunan, o pareho nga culture. Maunay purpose ni Alexander the Great sa tibuok kalibutan nga magparehag usa ka lengguwahe. Mao ang Greek nga atong nahibalan nga mao'y language sa New Testament. Old Testament, ang lengguwahe sa Old Testament is Hebrew, Aramaic. Pero pag abot sa New Testament, nahimo nga Greek. Tungod kini sa gibuhat ni Alexander the Great. Nga iyang usbon, nga ganahan siyang tibuok kalibutan, usa ray lengguwahe, usa ray pagtuo, usa ra ang kuan, usa ra ang sige nga gibuhat. Gihatagan og kagawasan ni Alexander the Great ang mga katawhan sa Israel nga magbuhat gihapon sa ilang gimbulaton isip usa ka mga Hudiyo. Apan sige gihapon niya nga ipabuhat sa mga katawhan ang gimbulaton sa usa ka Grego. So sa mga Greek daghan tang madunggan nga daghan silang Ginoo. Daghan king Ginoo ning mga Greek. So ilagay po sige gihapon ning gi-endorse ni Alexander the Great sa tanang mga katawhan og wala kini makaya sa mga Hudiyo.
Ug human pagkamatay mo, jump off na ta. Dinhi ni Antiochus Epiphanes. Kini siya, grabe iyaha nga gibuhat sa mga Hudiyo ni ining mga panahona. Si Antiochus Epiphanes, usa siya ka-anti-Jew. Usa siya ka-anti-Jew. So daghan siya nga gibuhat nga para mapukan ang mga Hudiyo. Daghan siyang mga gibuhat nga dili maayo. Ang tanan niyang makit-an nga magbuhat sa gimbuluhaton para sa Dios, iyang pamatyon. Iyang pamatyon ang musimba sa templo, iyang pamatyon ang nihalad sa Ginoo, iyang pamatyon ang nag-celebrate o celebration para sa Ginoo. Ug ang pinaka-worst nga nabuhat ni Epiphanes, ni-offer siya sa halaran sa Ginoo ug usa ka baboy. Which is very, very wrong sa usa ka gimbulhaton para sa Ginoo. Tungod kinasayra nato nga ang baboy para sa Old Testament is hugaw. Hugaw na nga type nga animal. Apan si Epiphanes sa iyaha nga gusto jud nga mawala ang mga Hudiyo, mihalad hinuon siya og baboy sa halaran sa Ginoo. Og wa gyud ni makayani sa mga Hudiyo. Wala kini makayani nila. So misulod si Judas Maccabeus. Gibuhat niya ang tanan para mawala si Antiochus Epiphanes. Tungod kay kini si Antiochus Epiphanes, daghan kay siyang gibuhat nga para mawagtang ang tanang mga Hudiyo. So, iyaha nga giluwas ang mga Hudiyo ug ang templo sa Dios. So, silbi, kani siya nahimo nga hero ato nga time. Tungod sa gibuhat ni Epiphanes. And then, after many leaders that have come, maayo ang nahimo na po sila nga nasa maayo nga state, and then Herod the Great came. Herod the Great came. Are you familiar with Herod? Muna siya tong nagpapatay sa daghan kayong mga kabataan. Daghan kayong mga kabataan. Tungod kay nagatuo, nakadungog man si propesiya, gikan sa usa ka propeta nga nag-ingon nga naay mo abot nga usa ka bata ug mahimo siyang hari sa tibuok kalibutan. Dako ang kahadlok ni Herod. Dako ang iyang kahadlok. Daghan kaayong nahimo nga maayo si Herod. Herod is a great builder. He built the temple of the Lord second time. Nagbuhat sab siyang mga kadalanan, nagbuhat sab siyang daghan king mga buildings. Aning mga panahona, apan tungod sa iyaha nga kadalo, tungod sa iyang kahakog sa power, gusto siya nga nga makit-an si Jesus ani nga time. So he killed a lot of innocent children ani nga panahona. Susunod sa Born to Praise TV channel. Grabe ilang pagka-discourage, pagkabalo nila nga ang ilang kaniadto nga gimbuluhaton or ilang kaniadto nga language, usabo na pud sa usa ka leader. So they are greatly discouraged. Tungod kay nakita man nila nga dako kay nahimo ni nga mga tawhana. Dako kay sila og pag-usab, pagguba sa among mga kasing-kasing. So they are convinced that now the only thing that could save them and their faith was the appearance of the Messiah.